Anya laki din! Ay, nagboring mo tindi kastoy. Awan pa'y maaramid mo. Ha? Kayat mo nga adda maaramid mo, lakay? Anya man hindi paramid mo ba kahit? No kayat mo nga adda aramidam, inkaglaba, ado timurong tayo, sa nga gabsoon, saan pa yan amalagto ti kabalyo? Anya laki din ba kahit? Pangasim kumamot din ah. Saan nakapaglaba eh? Kat kunamot amaburburing ka, di aglaba ka. Ay, si Kantaon ba kahit? Inamang kidi di balay da tatahulyo. Ay nalakay, amok manindaytan, mapan mo manindanunan ni Tata Julio, tapno uminom kayo. Anya? Amok dagitan nga style mo, Nestor. Anya lakit din. Italaang mo bakit? Alamot din ah. Saan na balay? Taintid kumutingin ka amin na sweldaw. Kan may sa, no uminom ka may. Saan mo nga inom, maging nga saan may nga amok, tararamidin may. Pag-istoryaan milaang, bakit? Nalaing ka nga rodan, ng pangasim ah. Saan ka manin nga agpakarabi iyan? Wen, bakit matumpal? Oh, si kabot gayam ni Star. Anyad gatangam. Adala ko yung dalam ti baboy, nana. Adda ah, mano akilaw ti gatangam. Kagudwa kilo man, nana. Ken kagudwa kilo mo't laang, alapayag ti baboy. Mala, mabiit lang tamang ikilo ak. Ken gumata mo't laang iti 2 at 2 baytaw, nana. Apaw, uminom kayo manan. Wen man, nana. Mapan ko man danunan ni Tata Julio, di balay na. Uminom kami man. Ay katwa na, awan mo't dakas na. Lakit di, sagpaminsan. Nay, arak matkan karni day ta imot mo, pare Nestor. Ay, wen paray. Mapanak man ita balay ni Tata Julio. Ta agshot kami man basay. No saan ka busy paray, ay umay ka. Ay, katuan na pare. Ay ngam, agawid akpay, tay nakagpeles. Nagkapuak namin ije bangkag. Iso anak kapitpitak ti kawas ko. Kasta ka di paray. Ay una. Sumarnukan tong araw din ni Jay. Inaklutoy na ito ginatang ko apulutan paray. Ay, uwan sige pare. Sumaruno akto ni Jay, madamdamalaan. Panunuta kita'y ama pa na kaya balayaw. Tama burburing akmadla dito'y balay. Enggam imay kamay. Wen tata, awan ngamin mararami di balay. Isa napanak nagdagas iti arak ken pulutan iti tersina ni Nada Duna. Imaya ko na. Kastaya, ay katala. In kalutuan day taginatang mo apulutan. Tarugyan takid din ti agsyat. Ay wen tata, mangluto ak man iti sisig. Apaw, nagkanasan ngay. Wen tata, sana balita sagpaminsan lang man. Ay wen gaya, nasabat ko ni Pare Baldo itay. Isa nga inawis ko na tata. Ha? Inawis mo man hindi ka kagurgurak kakasangsangaw. Nay, apay ka day tata. Kano nagrawat iti pulutan? Anya? Wen, pudno ti kunak Nestor. Nagrawat na jay iti pulutan. Sos, saan apananguyaw ken panangichismes ngem ay naapaw. Nagrawat at talaga sika. Awan babain na. Ne, nakasukat ka. Papanamanan. Adala pa panak ba kayo? Sa dino manan ay ati papanam. Apay, saan ka aya anabannog anagapo ija bangkag? Nabanogak ngam napatag nga rod ti papanak. Siguro, mapan ka manan makiinom anya. Agpudno ka. Ay, uuwin ba kahit? Inawis nak ngamin itay ni pare ni kahit. Ngam saan ka amadanagan, tabasit laeng madye inumin mi. Kalpasan na dayay, agawid ak matla dagos. Abday ta ka manan baldo. Agawid kan to manan anabartak. Salbag kit de. Sus, relax ka di laeng bagay. Anya lakit din aya. No anyat langak apumanaw, isumit laeng ti langak nga agawid inton madamdama. Promise ba ka?
matenday doya kasangsango iti panaginaw. Nay, haramidan na matan ngayon na po iti pulutan. Tata, ada ka di magbagayo? Awan, baldaw, awan. Ay, kung naklakid di ano adda. Tas lagsasao kayo ngamin. Alaki din, uminom tayong uminom. Ano, kurang. Inak gumatang, iyayan ni Nana Duna. Day ka man pare. Gumatang kamutan ang arod iti pulutan tayo, tanay. May ibus mutan tilinutom a pulutan. Ay, bit man tamang kutsarak man. Ay na. Nagimas at talaga jaw. Ay, nahimas na talaga pare. Tas ang arot tinaglutaw. Expertise ko ti sisig idi pa eh. Nagdurpamatan ti awanan pahin. Sa tao. Awan lang arutan ambag na. Iso pa'y matimang ibus iti pulutan. Nagimas. Ay, paray. Sisigmanan nga rod ati alamin ton madamdama. Tas ikamot lang ti agluto, anya paray. Nagmayat ka, nagimas ka. Ha? Ay, unay mo tanda dya, Baldo. Bakit? Nabartag ka man ako nakon. Apay ayan ni Baldo. Nagrawit iti pulutan siya, bakit? Anya? Agasamanta nagado yung lutok asisig. Ti ko nak pulutan may. Minaramid na mutan nga inapoy. Anya? Unak laki din no sa napod na. Di bagbagada hindi kanyak. Akas dyan ito gali ni Pari Baldo. Ngampod no magayam. Katuan mat nga men. Iso nga ado ti saan nga akin kayat ken kwa na akainuman na. Nagrawat kanu ngamin iti pulutan. Ken maysa, maki kanu. Maki. Maki inumlatan. Saan ang makiambag. Iso magti ko nada. Ay una yun. Lawlawan ko na nangawis king kwa na itay. One click mo din dyan pulutan may. Oray ni Tata Julio, madlaw, adi na kaya ti ugali ni Baldo. Ibusen na, ti pangpulutan. Anya lagi din. May sasyat ng 5 sobo iti pulutan. Ay, inton sumarunaw, pangaasim man, tasaan munton ngay ayaban ni Baldo ang makisat kadata. Ay, talaga saanin tata. Yakbot la kaya tay. Iso asaan mo't lang ay ayaban dalandukay. Uray ni Dariaw, di na kaya't akainom da siya baldaw. Kastaya tata. Wen, pudno dayta, gapu iti kinarawot na iti pulutan. Iso asaan dan ngaw awisen no agjamin da. Ay, unay mga minday siya baldon. Aramidin na mga ina po iti pulutan. Nagalas nga ron ti ugali na. Nukas di ko mga main. Mangan pa'y nga umuna iti balay da. Sakbay nga umay makiinaw. Ha? Ay, ngam sa bagay, uray na nga na, no talaga arawag, awan lata, ay nyalaki dain. Tata. Nagrawat lang arudan iti pulutan. Saan pa yung makiambag iti siyat? Kanayon madlata na makisisiyat, dilagbain. Tantulat tamat altaw yu Apay kit din. Apay manon aya. Anya man ti pagkaskastaam. Naghawid ka man na nakaslaad da di mo kayat. Dahil man nalando. Kunam lano asino. Taapay? Nasabat ko itay. At daimat na nga arak. Di na magkuno sa dino ti paginumanda. Ti insungbat na kanyak. Saan ka nga imbitado? Kuna nakit din ti awanan bain. Anya? Kat, gapulaang iti dayta, agsaksakitan tinakam mo. Anya, kalakit din baldo? Nasakit at talaga tinakam ko. Tasigod mat nga awisan nak. No kas diya nga agjajaming da. Ang amitay. Kas diya matintiin sungbat na. Ay, Kas ladada kas mat nga inaramid ko. Ti kas diya nga imbaga na kanyak. Sa anak kano nga imbitado? Una yun na ay apo, nagado aparikot dito'y unag balay baldo. Inaynayon mo pa'y tawan sirsir binabanag. No saan da ka nga inayaban, di saan laang, period.
Sana kas tangag sakit tinakam mo. Bitugang kanto pa. Anya, nasakit tinakam nila kay mo? Asaan nga inayaban nilang daw ang naginom? Wen nana, ada ija balay. Nagsakit tinakam na. Ay una yan. Amok man no apay asaan da nga ay ayaban. Amakisat kadakwada. Ah? Anyat kayat yu asawan nana. Iso asaan dan nga ay ayaban. Gapo iti saan ang nasayaat nga aramid na. Iso lang nga ro ti mapan makisat. Iso kano pa ti kararawatan iti pulutan. Anya? Nakunak dayta, gapo ta isumot ti kanaw nga ibaga dagiti kainuman na. Nagrawat kanaw iti pulutan nila kay mo. Aramidan na kanumot asidaan. Anya? Kan maysa, nagrawat lang nga rodan iti pulutan. Pulos pa'y asaan kano ang makiambag. Isumat lang ah. Ay, anya lakit din ni Baldo. Kundi sakit tinakam na asaandan nga ay ayaban. Gayam, basol naman. Katuan, iso abagbagam nila kay mo. Ikatan nati kas di nga aramid na, kinarawat na iti pulutan. Isukit din, di pa ka-istoryaan na dito'y barangay tayo. Hoy, Baldo! Makahuy ka man. Apay aya. Kundi sakit tinakam mo, asaan na kan nga ay ayaban ni Lando nga uminom no aginom da? Tagayam, nagalas magayam ti ugalim. Ne. Anya ka din dito nga ipagpagam bakit? Anya ka din day nga ibagbagam nga? Ay no, isu asaan da kan akayat nga ayaban, gapo iti kinarawat mo iti pulutan. Salbag ka. Anya? Ikatam nga minday nga ugalim. No kayat mo nga dalat na mga yabken ka. Unay mat nga minday nga aramid mon. No pulutan, ay kat pulutan ah. Saan mo nga aramidin nga inna po iti pulutan, Baldaw? Si kakit di mo. Nikit, pudno matibagbagak saan aya? Ken maysa, no mapan ka makiinom, makiambag ka mata nga uray sagpaminsan laeng. Saan akas ta makiininom kalatan? Sakit, sikapay ti mangibus iti pulutan. Amom nga tata, adda nang ko nga istoryaan ti karuba. Anya gay dayta. Nasakit ka no tinakam ni Pare Baldaw, hindi na minsan, nasaan nga inawis nilan daw nga agsyat. Uy, tata, nasakit tinakam na, tako na kano nilan daw, asaan nga imbita daw. Saan dan nga yaban, nagapu iti ugali na, kinarawat na iti pulutan. Isukit ti kunak, tata. Husto mat kit di tapno makadlaw, kit agnakam basay. Nasayaat ka day, no, agnakam, tata. Patsam na yan. Alakit di man. Ingka magalan iti inuman ta. Pagis istoryaan ta. Ay, kitwo na, tata. Isumot lang awan, aramay. Wan nga raud. Aw, adto'y ti talo alimagasot ka. Kumatang ka iti pulutan, tasyak matain ti manglutaw. Wen man, tata. Ramanan tamamit no niya raman ti luto yaw. Nya laki day. Oh, siga magayam, Pare Baldaw. Wan pare, siyak nga raud. Nay, arak mat kan pulutan day taimot mo. Apo Uminom kay sakit di manan kinitatahulyo Wen pare, ngam... Ne. Apay nga idulin mo mo't di talikod mo day tapulutan na ginatang mo. Sus, nakita mo't lang arudan. Ay, kwa. San ko nga iduldulen, pare? Adalahan nagatel, dito yung likod ko. Iso, kudkudkudok mo ta. Kahit, kasano nga'y, uminom kayo ka di, ta umayak mamay. Among, nagsakit tinakam ko kinilang daw.
Ha? Apay aya, paray. Kasanumat ngamin. Saan naklangarudan ngay ayaban nga uminom, nagadupay lang ti ibagbagana itilikikodak. Anya? Uwan pare, iso apang asim matan ta saan ka kumamat ama ipada kadakwada. Ay, saan mahit, pare? Ala, pasensya ka, ta, saan ka pa maawis ita, pare? Umdas lang amin na ito, para kada kamay. Inumun pa lang ti nanakman atao, pare. Mala, inakon, pare, ha? Anira. Imbagam da itaken ko na. Ay, awan Guraan na ka na jay ko nagtumay. Ay, nyay nga ron, no, sakit tinakam na, tata. Ay, sa bagay kindi Ken may saan lang may tasyak, tinag ko naking kuha na tigas jay, tata. Ado kami, malaksid pa'y ko nilang daw. Ay, wan ba't kindi Laki day, tata. Rugyan tagi din ti uminom. Ganasin tada ito'y pulutan. Tawan ni Baldo ang nagraway. Salpag da yan, Nestor. Ay, awan na talaga't nagdumaan da kinilando. Ne, agong unget ka manan asimang pet. Apay manan. Anya lakit din aya. At tula kwartak ta gumatangak manmet iti arakan pulutan ko. Uminumaklatan na si Siak. Anya ka din dagita nga ibagbagambal daw. Nagdagulit kabutten aya. No. Karkarwa ma talaga tirurod ko. Ni Nestor nga rod. Di nakat kayaten nga awisan nga uminom. Anya? Sana pa'y ko na nga inuman la ka no tinanakman da jay imet na nga arak. Anya lakit din aya. Kat itikas jay nga imbagana, saan ka pala makarik na? Kayat na asawan, saan da kayat ti kainuman nagrawat iti pulutan? Anya? Iso ahusto lang ti kunam agumatang ka iti arak ken pulutan mo. Iti kasta, si kalaang ti agpulutan ken uminom. Anya lakit din aya? Dayta kinarawat mo iti pulutan, awanon ti mayat ang mangawis ken ka. Ay, uwan tata. Kasta timpagana kanya kidi na minsan na nasabat ko. Nagsakit man dinagam ko kun kuana. Ay, si kakit di mait baldaw para day jay laeng agsakitan tinakam mo. Ha? Imbes nga agsakit tinakam mo, panunutem kiday no apay. No anya ti makagapaw asaan nakaakayat nga yaban. Anya? Amom nga min baldaw. Numapmapan ka iti pakiinumam. Kita amat basit ati gargaraw mo. Style mo nga main, may sasyat, 5 asubo a pulutan. Ay kituan bait. Pudno mati bagbagak saan aya. Ay uwan ko nam. Tata. Kan may sapay. Iti daytoy akin nalakay kaon. Ken iti kinabayag ang nagsangsango ta iti panaginaw. Awan pa'y napuutak ken kagimatang ka iti inumain. Kanayon latan amakin inom ka. Una yan. Anyalaki din baldaw. Iso asaan ngagsaksakit tinakam mo kaday. Panunutem kaday ang naimbag, ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Bakit? Ne, adakan? Awan bakit? Nag-grocery ako na.
kan nakitsindag mo na. Nabartak ka manan? Anya nga iti grinoserem? Kape, asukar kan gatas, kan siyempre, amo man na bagat. Kunakon kat. Inggulpim manan iti arak di swildom. Kata, amo mataray talang tiagas ti pambanog kung agtrabaho bagat. Ay no! Gregorio aya! Kunaklangarudan asaan nga agas day taarak. Dadaulan na lang ti salon at mo. Impag kumamot no agurornong ka, tapno adan to pagpagas mo no agsakit ka. Unay kan bagat. Sakit adagas niya lagi din. Talaga nga agsakit ka ano day tala agin inom ti aramidam. Sapay no agsweldo ka kat maibos adagos. Taday talatan arak ti pangigat-gatangam. Imbis nga urnungam. Ay, nabagat. Sayang lang di kwartag no ornongag. Ang mga nog-expired. Ay, awanan. Talaga nga inulawan ti arak day tautak mo. Anya lakit din. Ne, nanang, da kayo mat. Umunag kayo ah. Agyaman na kanakaw. Anya nga day tawit yo. Karniti babaw Nagpauraga nga min di kumpare ni tatang mau ket inlak aman na kayaw. Ay na, agyaman nak ananang. Imbaglakit din ta inlakaman na kami. Ada ilutok apang rabian mi. Nay, apay, awan ilutom asida inyaw. Awan nanang. Sa anak ang nagpalingki idi kalman. Taamok kat agpalingki ni Greg. Ngam saan matgayam? Kape, asukar, ken gatas lang ti ginatang na. Inggulpi namanan iti arak di sweldo na. Ay sus, inton kwan agsakit. Gapo iti kaiinom na iti arak. Day tati kanayon ko nga ibagbaga nanang. Ngam awam mo dengdenggen na. Agsardeng tula siguro nga ginom inton agsakitan. Kanya lakit din. Nay, pare, si Kamay, aguro-uray kan sa iti pagluganam. Ay, uwan baray. Nagbayag mo ti Jay. Ay, kit agtaksitan pare. Adayo mo di opisina yo, yung pagtrabahwak paray. Itulod kan iti pagtratrabahwam. Sa akto mapan iti opisina me. Ay sos, nakababayin mo da paray. Awan problema dita pare, kas kalasabsabali. Nya laki din. Ala, magpara ka kidin iti taksi. Alang arod Saan nabalay? Ado ti kwartam paray. Wan pare, iso ang masapol na gastusin. Tama nga no ag-expired. Sayang lang. Anya? Kwarta ag-expired. Ay, unay kan paray. Nay, ada sumungat na taksi paray. Mala, para umong tamapantan. Bakit? Nadakon. Nagpalengke akon. Tapnawan di may bagbagam. Rumbang laang Tapno saan lang nga arak tigat gatangam. Oh, 2 kilo a karne ti baboy, ken 1 kilo a bangos. Oh, adamat tinat natin. Agyaman naklakay. Tadya pagpalengki ko inayon ko lang ni urnong ko. Ay, nabakit. Apay masapol nga gurnong ka. Sayang laeng kwartam no ag-expired. Gastusam kiti. In ka agpaparlor. Wano, in ka matag-shopping Anya lakit ding. Agtal na ka man si ka, Greg. Ne, Diyak kaya't agastusan ti kwartak iti awan ka is kan na abanag. Agurnong akit di Tainton agkasapulanak, ada ka utek. Aldaw mo't gaya man. Bumangon ako. ne. Nagsapa ka na bumangon ba kahit? Alas 7 lang. Awan mo't sarak ta ita, ta Domingo. Agidda ka, ta maturog tapay. Bumangon ka kit diditan tayo tamakimisa.
Sigalatan bakit? Ta itunok man di karne, aginatang ko iti kalman. Agtuno kantuan, sumangpet ta. Sigalatan. Apagison to ang makatuno ak no sumangpet ka. Daytan to lamangan ng tiaramidaw. Mabiit talaang mat. Tainton malpas ti misa kat agawid tan. Inkamot agyaman kadagiti parabor nga ipapay ni Apo Diyos. Umay kamot makimisa uray sagpaminsan laeng. Ay nabakit. Uray sa anak ang makimismisa, tagkarkararagak matlata. Anya lagi din aya. Makaammo ka. Bumangon ka nga rudan, tayong kaagtunon. Siguraduam ano sumangpetak, nakaluto kan, taday tantula manganan, ti aramidag. Areglado bakit? 100%. Anya lagi din. Ne, agmay may sakan samot mare. Abay, sana si Murot ni pare Greg? Saan, Mare? Siga nga agmay-may saka man? Saan mare? Kadwak nila kay ko. Kunti anak mi. Adalagi natang dabiit. Imbag man ta si Murot da makimisa. Nilakay ko, man-mano ang makimisa. Dayta tinagdumaan da kinilakay ko mare. Ay, ni, mangrugin ti misa, Mare. Sumragtan. Sige mare, umunakan. Uray klabi ti asawa, kanti anak ko. Greg, Nay. Adakan ba kahit? Nakaluto ako. Natuno kon di karne. Intunok amin di 2 kilo. Mangan kan ba kahit? mangantan Kan, apay nga intunom amin, jay 2 kilo a karne. Wan ata pulutanan ni man kin ni pare Edgar. Inaya bakit? Tagsyat kami man mat. Inumanan. Kakaiso na nga wan trabaho. Agrelax mat da tao abakit. Iso nga agsyat kami man mat kinikumparek. Saan ang makaparelax ti arak? Pakaalaan day ta iti sakit. Imbag kumamot no makasolo ka no agsakit ka. Siyak tumat lang ti maringguran. Ay na bakit? Relax ka kadilang. Kagap-kapom anapan na kimisa. Iso asaan ka nga kung unget. Anya laki din. Mangan gagit din. Nakasaganan ti kanam. Amok amabisin kan bagay. Talaga ang mabisina kon. Iso nga rod amangan kan. Wen, tanumalpasak. Inakman kit di ikanda na nang iti si daenda. Uray kat adumat day ta intunom. Ay katuna bakit? Ay basit lang Oray tadudua damat kinitatang. Tapno na imimas ti aginom No adu ti pulutan me. Anya? Nanang! Ay, adda ka mo, tanak ko. Wan nanang! Mangyagak iti si daenyo. Ay, katagyaman na ka, anak ko. Ay, anya day tayo niyag mau. Tinuno akar ni ti baboy tatang. Ado nga min dyan tuno ni Greg. Iso nang yaga. Nasayaan man. Ay kahit kumusta mo siya asawam? Kas jay lata tatang. Masurunak nga rod. Tainayaban na ni kumpare na. Tagshot da ka no. Saan mo't katadakas ti arak? No, sagpaminsan lang. Tapang parelax ako nada. Ay nilakay mo kit ka na yun samot nga aginaw. Huwag nga rod tatang. Iso ang masurunak. Tamaibos ti sweldo na gapo iti arak. Ay, naanak ko, bagbaga am di asawam. Imbes nga igatang na iti arak, urnungan na kitday. Agurnong kayo, tawan pa'y anak yaw. No siyak, agur-urnungak nanang. Ngam ni Greg, sayang kanula ang di kwartana no urnungan na. Tamangan kanuno ag-expired. Anya, ay aguuyong. At ay amot kwarta nga ag-expired. Anya laki dead. Andagan bagad.
Talaga nagapimpindas ni Bagat ko. Umay ka man gitita. Saglutan ka ba? Ay, una yan. Talaga nga impapas yuman ng tinaginom. Kakaiso na nga awan sa Bagat. Mare, magre-relax kami lang. Saanan a relax ti kasta. Tapirmin a bartakyo. Ang mga nudimon masurutan ti dalan mo nga agawid, pare. Ay, di ka matanagan, Mare. Kabalag, pay. Gusto daytan, kitni, sumipngutan. Ang mga nudimon makita ti dalan mo nga agawid, pare Edgar. Na Bagat. Gabalan na data. Saan mo pa pagawitan tato pa iti isyat may? Umay kagitiag to gaw dito abay ko. Tatanggayan na kami nga aginom. Di nakman ipadpadakin ka asangar. Na, Ala, pare Edgar, agawid kan. Inton maminsan tumanan ti panaginom yo. Ay, sige nga roda, Mare. Naisuti ko na. Di agawid ako nga roda. Pare Greg. Sa uulitin. ay sige nga rod para itanay. Bagawitan na kamatan ni Commander. Sa nabalit, ijat kanto no aginamdamanan baray. Ay, wala Pare. Ay, nangarodan. Bye-bye, Mare. See you soon. Naa? Ijay langit awan arak. Dito'y daga ada arak. Umay ka man Bagat arakuban ka. Di nakman arakupan. Nakabangbangsit ka. Alaam tapungan kan ulis mo tayong ka maturog di salas. Unay ka man tan Bagat. Kankantaan ka ba? Ay, Bagat aya. Ala. Paturugin nakmanan ijay salas. Ket no nagaduti lamok. Saan aya aday ta titulagan ta? No mabartag ka, ijay kasalas amaturog. Tadyak kayat akaida ti sangar. Dito ya kwarto amadurog na Bagat. Tama ka turturo ka kon. Ken kasladyak kabailanan timag na. Ay saan? No imbagak nga ijay kasalas, ijay ka. Ala, tumakder ka di tantamapan ka ijay salas ta makaturturog akon. Darasam! Hindi darasan. Inagmanlangan. Anya lagi din. Sa langit walang bira. Ijay langit awan ara. Tangiwat mo! Ay, una yan ay ti asawa ka bartak. Nakaluto akon. Agid dasara kon. Sa akong turiingan ni Bakit. Nakaluto kan? Ay, iuwan Bakit. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sartan. Sa kanto agdigos. Apag isunto apumudot siya pagdigos mo Bakit. Amom lakay. Nagsimpat ka nagdungo ka. May salang ti babalawag kan ka. Day ta kinabartek mo. Isardeng mo nga minan, ti panagininom mo iti arak. Bakit? Day talang matiagas ti bambanog ko kahit. Ti panaginom ko iti arak. May mayat no isardeng mo ti panaginom mo. Sa nabali, tauray barte ka. Ta sa anak akas ka dagiti daduma dita, nga agwala-wala, no kasta amabartek da. Uray pay. Nasaysaya at matlaang no saan kan nga aginom. Tadya igatang mo iti Kahit arak. orno nga klaengan. Tumpak. At day ta ka manen bakit? Kunak lang nga rudan asayang laeng je kwartak no orno. Tag-expired. Tumpak! Aguuyong ka na talaga. Ay, bakit? Saan ka rin nga agong unget? Tadata dito'y sango ti panganan. Anya lakit din.
Kasano ajak agunget kat ipilit mo matarason mo amin na mauyong. Nangalaan mo't ti kwarta nga ag-expired. Ay katingarot kwartak. Salbag kakit de. Ay, relax bakit? Ang mga high blood ka, anya lakit dinaya. Mala, mangan takit din. Ta ang mga mala daw ta iti trabaho ta. Mala, mangantan bakit? Mungray, agpamirinda ka man. Ayun na. Day talaga yam. Anya ti kaya tiyaw? Pizza langan manong. Sige sino ti may ibaon amapan kumatang? Ay, siya ko. Sige. Ala. Ato ti katang mo. Ay, sige, thank you. Imbag pa'y ni Manong Greg, tagdala ta kwartana. Tagtrabaho kami adwa kinibagat ko. Sana matadaw-dawatan ti sweldaw. Pas-pas-pasak nga ro da gastusan ta sayang. Ang mga expired. Ay, susiga mo, Manong Greg. Naangaw ka talaga. At dayabat kwarta nga ag-expire. To'y kwartak nga road. Nagpasyat ka nga ron atap no saan ang masayang ti kwarta. Ang mga nag-expire. Alawon, enton malpas ti trabaho tayo, agpasyatak, anya lakit din. Hello, my beautiful Mrs. Kastamlatan. Day talatan agbarbar ti aramidam. Agungat manan, bakit ko ay... Sige ka, pumangit ka no, agungat ka, ungat ka lang ungat. Anya ti kayat mo? Maragsa ka iti kastangar aramidam. Puyatom ti taong agururay ken ka. Mala, basta ka nagarudan ata. Kaya't kundi agit da ba ka? Ay no, una yung ti kastoy nga asawa. Ala, sumrek kan. Ala, maturog kan ta maturog akmetan. Puyatom ti tao. Pagkatan na kamaya, katawan matsarak tayo dun bigat. Anya lagi din. Sige, maturog akong bagat. Good night, sweetie. Sweetie tarupam. Anya lakit din. Bakit? Apay anak karupangat ka mang sapsapuyot di tatyan mo. Ang sakit nga rod, bakit? Kaiinom mo day ta iti arak. Nga isahan. Bisin ko la siguro dito eh. Ala, mga anak man kit eh. Ala, ingkang rod manganan. Nakaluto ak matengkat. Mangantan Umuna kalatan. Jak pa'y mabisin ta nagkape ak itay. Ala, mga anak man nga rod. Talaga nasakit ti tiyan ko. Bakit? Bakit? Agaring ka man. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Ano kaya? Permi nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anay, Intan na iti ospital. Ay, sapay rabi eh. Inta nga rodan. Ang awan mo't kwartak bagat. Tapi nagsyat mi kadagiti katrabaho. Iji kwartak bagat. Iji nabati. Impadawat kon katakwada. Tama saya nga mga ma-expired. Ay na, Gregorio aya. Talaga at dinadailan ti arak ta utak mo. Nagkunakin ka nga ipadawat mo ta kwartam. Anya nga iti usara mapagpa-hospital. Ay, iji kwartam pa'y lang abagat. Amo nga daurnong mo. Isupay la ti usaran ta pagpa-hospital ko Awanan di urnong ko. Nag-expiredan. Ay, alan abagat. Pangasim. Expired nga rudan di kwartak. Anya lakit din. Kasi nakadi abagat ay namatayag sa anay ko.
Agyaman time pa ospital nakmatlaan. Ulcer ti sakit mo. No di mo pala isardeng day ta kaiinom mo iti arak. Mabut-butan ng tabagis mo. Isunton ti patay mo. Saan ka ko mga ipa-ospital kat? Nga makonsensya akmet. Diyak pa'y kaya ti matay bagay. Hala, sardeng kunti aginom. Tajegat gatang ko iti arak. Urno nga klaangan. Itala ama amiris ko bakit. Sam gayam nga ag-expired ti kwarta. Anya lakit eh. Anya laki day. Kasapulan ti agurnaong tapno adda kautay no kasapulan. Dati kwarta, saan nga ag-expired? Anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay na, Donya! Pero mata nagdalagkalan din grown mo. Iso nga rod, asikat inayabak amang manicure kan mang pedicure kanya. Tada ito'y ti paglaingap. Ay, expertise ko na manang nanen. Katuan, si kalatan ti makaamo no anya ti bagay ti agpa-birthday iti anak na. What? Anya? Ano? Agpa-birthday ka? Ni Junjun ko, am-amaw, jay burida ka. Ay, katuan, Jet Pogi at teenager ka na yun ko amalabsa na makibas-basketball dita plaza. Ay, aguray ka man. Kaano ay ti birthday na? Inton Sabado nga rod. Ay katlikarot ka pipintan sa na manicure, kan pedicure di aramide kan ka. Manang naneng, aguray ka man, ha? Ada ka di sa gana yung apansit. Nagchip mo tanday tapansit. Para marigrigat mo day ta. Ay, wanan niya. Spaghetti nga eh. Ay katado Fruit salad. Ay naadaw. Ada ka dilitson? Damutan ati fried chicken. Ay na! Masosi no dalitson. Sa mo, pangalngalan iti mansanas. Ay sosi manan. Ay, aya. Ay, wan. Ay, aguray ka. Ada mo ka mabalin mo apagorderan iti litson. Aguray ka, ited kung to no madamdamaken ka. Taawagam. Ay, yun man nga raw. Tapno mas social ti birthday ni Junjun ko. Ala, rugyanak nga rudan alinisan dagiti kukum. Aguray ka, agpili ka iti kayat mo ay kulay, iti cutex mo. Lakay, ikanak man iti limagasot. Ano maya tili magaso? Pagbayad ko, ijay bakla ng manicure kanyak. Abay, awan na ba tiniti loan mo? Pagpalingkik day jay iti handa ni Junjun. Igatang mo amin? Ay katwan na tapno bongga. Malaikan na kun Masapul pa'y ngamin ay habong ka. Tapno sikat nga road. Ikan na kun iti limagasot. Tani agur uray ni bakla. Ay nyalakid din aya. Nagadungaminan nga amo mapagastuan. Thank you, iti dito inbayad mo kanyag. Sana bali anangina. Tanagmayat madagiti ko kum. Sumilang-sumilap ko naman. Sigurado ka, asan nga agtuklap adagos ti cutex na? I'm sure. I'm strong, I'm sure. Ay na, makatawan day ta sana matuklap. Aywan kayam. Anyang oras yung birthday ni Junjun mo?
Alas 10 inton Sabado. Ah? Umayak to, ah? Ay, katwan umay ka. Salad, spaghetti, lechon. Anya, atapay litson. Ay, una, tapno mas bongga ni Junjun. Ay, manungay amin na kita sa gana na. Iso nga rod, akwin-kwinta amin. Ay, di ko lang nga rodan. Anasay sayat no da tayo langan ti agsasango. Ay na, agparti tayo langan iti manok kapag sasanguan tayo. Tapno saan nga do ti umay, ay sus nagastos. Agtal na ka man mo't si Kasimon. Na. Nakaplano lang arod abinan. Nakalonak pa yun. Ipilit mo manan, ti kayat mo. Kahit, umanay nga rod, day ta inutang mo, apag handa na. Kanakan, mabalin ang nayunak di inutang ko. Ay katwan ante. Nayunak iti 15,000. Ne, anya iti paggastusan niyo. Di nga rod birthday ni Junjun. Saan ka di nga umanay di inutang niyo a 20,000? Kurang. Kano nagngina mo tigagatangan ita. Ay pudno dayta. Kat, nayunan niyo nga rod. Ay katun maitad mo ka di itan tapno mapanak agpalingke inton bigat. Ay katwan ante. Mabiit laang taagbilang ak. Inton bigat. Kadwaan na ka mapanagpalingke iti saganam iti birthday Junjun. Ni daddy ti kadwamon, mama. Ay, jak kayat akadwa ni dadim. Nagkuripot. Yakpay nakaimbitar ka dagiti bisita. Dagiti babarkada ngay. Yakpay ida inayaban. Ay ketek samlat ta idan Yakpay nayaban dagiti teachers ko, mama. De, apay. Manu amin ti imbitaram aya. Aming amok, mama. Amangan mo't no kurang ton jay saganam no ayabampay dagiti teachers ije iskwelaan nyo. Kit ko nang matabong ti birthday, mama. Jakki di ayaban idan. Ay, nagdagsin mo tindag ito ginatang mo, mama. Ay, san kan nga agrekla-reklamo? Tasaganam amin dagita. Ay, mama. Tumagas naman dita. Sa dino, Dita pagkatangan ti sapatos. ay hagtal na ka man. An-anuam ti sapatos. Awan mo pa regalok mo. Nagadua sapatos mo ije balay. Daan dagijayin, mama. Igatangan nak mo tinay ti sapatos ko. Isun ti regalom kanya. Iyan anay ko lang aruden da iti kwarta. Agpagatang kamanin iti sapatos mo. Sige na, mama. Intag kita. Baring ada na kasale. Si ka Junjun tila pagkasgastusam. Nagmayat dito sapatos ko, daddy. Naglagan nga ipag na. Nagpagatang ka man iti sapatos mo. Italaang mo ita birthday, daddy. Oh, manuman ang tigatad na dayta. 4,999 lang mo, daddy. Anya, nagnginan. Mapanak man langin makibaskibulan. Na, ay pasikat mo laman nun. Inton maumaam, agpagatang kantumanon. Dito yung manlangan nga iparabaw da italitsyon. Auwon, di tatang nga tilamisaan. Ay, naneng. Nagdakal mo tanay tayo in order mo alitso. Kat ado kayam ti bisita mangan. Ne, nagadumot na nagilisumangpet a bisita. Di mo pa'y kayat. Bongga kan sikat da ito a birthday ni Junjun.
Ay, agasam ti gastos. Umisem ka kadi. Birthday tay anak mo. Nakamisuot ka. Tuladem day tagkat katawa litsyon. Anya? Ne, apay ngay taawan mo ting kabil daman sanas ijay ngiwat na toy litsyon. Ay aguray ka man, tamapanak mangalay ti mansanas. Ne, ada ka mat? Oh, ulay si ka? Ada ka man? Naimbitaran ka ay ha? Ay, katuan. Apay, umayak no sana ka na imbitaran. Oh, sika nga naimbitaran ka. Ay na, sa anak laan na imbitaran. Siyak, tinagutangan ni Auntie Naning iti kwarta pinagsagana ni Junjun. Oh, apay. Di mo ayam mo, asyak tinang cutex kadagiti kuko ni Naning. Iso nga uray dagiti kuko na. Ket super bunggasyos. Ne, dagiti samot ang kakabsat mo, dagiti sumungad. Oh, aywan. Inayabak dagiti kakabsat ko, kan dagiti asawa da. Intugot na matan dagiti anak da. Ay, nagato kayon? Kan? Adugayam ti saganan ni John. Ninsapay nanang kung tatang mo di kibkibinan da. Ay, aguray ka man. Tayo nakagbiro kiti pagtugawan da. Di ta kapay. Di lang mabain mo't na ito'y abakla. Inayaban na mo't amin na kiti kabagyan nan. Kat saan mo't nga iso ti ag-birthday. Ita manday ta abakla. Nagadot inayaban na kakabagyan na. Isudan din nakapila, iji pilaan. Wan nga rod. Ay, isumat na itanadlaw ko. Manipod kalakayan kan kabakatan, aging gakaubingan. Oh, imbag tawan tintugot mo kabagyam. Mabainak mo't ang agayab. Ay, ingam aguray ka man. Nagkakalmatan na itahambag mo. Ah, kas kalag biyahe. Sa dino ayaw ti papanam. Dito'y laang ti papanak. Pangyambagak iti yawit ko na ito'y. Oh, ay, nagdakalan nga eh. Ne, katsulitak ta saan pa'y mo't ang nakabayad niyan tinaning iti utang na kanya. Ha? Ay nalakay, kasano da ito yun? Ah, ay, dinakman guyutan nga ipan ni Jelingad. Ay, kurang ti handa. Ay, ikit na nagadumat nga minti imay abisita. Awanan ti kanan dagiti bisita ni Junjun. Intiron sa matin na barangay ti imay. Ay, inayaban na pa'y nagiti kakabagyanda. Kasano da ito yun ngay lakay? Dinakman pagpanunutan. Tulungan nakmat ang agpanunot. Oho, basol mo. Apay nga min taging bitar ka. Nakatatuda pa'y. Ay na, mabait na kaon. O kita man eh. Dagi ka anakam. Isulangan ti raramidan na ti agisupsupo ti yawid na. Aywan, aguray ka tayo nakanawaan. Kasan ang makayawid ak itilitsyon? Nagaduda mo't nga giinagaw. Mirasol, Tsak pa'y nangan ante, mabisina kaun. saan ka pa yanangan? Sigurado ka? Saan pa'y nga ron? Kano nagadun tinsupot mo nga yawid mo? Ay na, may sasupot lang nga igaduday di iyawid ko. Ado pa'y ti bisita asaan anangan. Ay na, auntie, dinakbagan iti kastatani. Utang mo ti pinaghanda ni Junjun. Bakit? Nakaluto kan? Day tala ti pagalisto mo, ti agdamag iti makan. Ne. Apay man na bakaungat ka. Awan ti may luto. Kita man day ti pagbagasan naibusan. Na. Awa na pulos ti bakas.
ken awan kwartak. Ante! Umayak man nagsingir! Ne. Yay ka nakam. Umay nakam singirahin. Rumor ka, ibagam nga awanak. Na, unay kamatayin. Pagulbutan nakpailag, mate. Ingkanta na'y awan pagbayad ko. Ay, nyalakit hindi gastoy abiyakin aya. Ni Ante, umay kong singiran. Ay, Anya ako Jakmot maawagan ti number na. Ay, kuha ka na ka, nadanapanan na. Teteksak ngam saan mo't nga reply. Ay, awan nga ron dito'y balay. Kaano as sumangpat? Ay, iyak ka mo Ni, apay kasta ni Ante. Ibagayo nga aglinipat kami laang nga agkabagyan. Naskan abayaran na, di utang na. Mama, agbayad kami kanon di school. Bayad kayo la, bayad! 5 gasot lang mo di bayadan mi, mama. Awan kwartak, dumawat ka kinidadim. Kunana, sika kanon ti pagbayad. Ay na, siya klaminan. Ada kano kwarta na king ka, mama. Anya ka day tataon. Ayan na aya. Ada di likod, mama. Simon! Simon! Agsarita taman! Siya klaminan ti pagdawatan nyo iti kwarta. Adaya impadulin nyo kanya. Apay aya. Ako'y ka lang ditay. Ne, tanya ko mga itaramida. Siya, kaasiak ngagpampanunot no pangalak iti kwarta pagbayad iti utang ko. Ay, ket basol mo Nagkunang amin kan ka, ngagsaka na ka itinagado. Ay, sus, awanan ti gatang mo iti kanin tayo. Ay, ang problema ka talaga. Oh, anya ita, datayo din nakakaasi. Kalaban mo pa yan, nakakabagya, magraman ti ka na ka managutangam. Kung nagtumot kan ka ngamin, ha? Simple lang ti sagana ni Junjun, ang ipilit mo matagpasikat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Tilapia, bangaws, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutan pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano aya day talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagnginamutan. Kunak man ko na mapresyo agawid. Duwagasot mo tan Ha, unay kamutan pitong. Isukat asaan ka ang makaas-asawa. Gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanan, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mata. Awan ti balasang amangayat iti nakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinong? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungot kan sa matan, mamita. Ay, talagang agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kayat nga aglaklakay ka baraw. Ay, sus. Sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartek kayon sa amot tayo. Sigate na bartay. Ay, ni Pinong data lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Dumagas ka pa, tagsat ka pa.
Ay, mabisi na ko, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa kang aminan pare, tapnod na para lutom. Awan na nga rin di mga yan, pare. Ne, anya da tay gamungay. Ginatang ko bangos. Dua pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan da ka kay. Nanggatangan mo da tabi pare. Ah, pare. Lako ni mamita di tatali pa pa. Diyak ko makayata gumatang kay tanagni na. Ken medyo nalaas tila ko na. Ang agungat-mat kanya akong hindi ko na ajak gumatang. Naungit at talaga da itatindira pare. Nakaamak ki diyan no mahay blood ta naglukmag. Ay, hinton maminsan pare. Diyak ton lumabas ijay sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom pare. Nagpintas di anak na rin daw. Ah, adapay ay anak na abalasan. Ay, kunak manon na asawaan da amin ay. Di buridik na ngayon mga pare. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapo iji terminal. Nagpintas si ka. Nagpudaw. Napayag gaya managtrabaho iji Manila. Ah, ay, kasta ka de. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Inakagluto pare. Mga sawa kan pare. Ang thank you dito inted mo abang house. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Eh, sumanaon, sumanan. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na. Imbes ko masumipit na bakatan. Saan? Taada sumungsungit. Ayun na yan na yan. Nabambanog ako, nay. Na, Isunaytan. ang kasabtan. Ala, sabtan madagos na ni akong tumanan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din namang bagkat, karagitawit yo. Ay, adupay ijerwar. Jak nakalako itanghal tao. Ay, apay ngay. Jak amaw. Kasano mga may. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asauna data na laing nga amam. Ay, sakmanan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inununa am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagiti lakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, huston. Ay, naga pa kayo manan. Ay, makamalas gayam day atatang mau. Natadum ti dila na, ta amin abaliksen na, pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masadotak amang bagkat kadagiti lakaw. Ni tatang mau ti ibaon mo amang bagkat. Git kita ang langaruda na dandan ni sa anak ka makapag na. Siya lang ba tibaon ma? Abnormal siya mo dahil panunot mo. Ay, aguloy makayon, ta siya kung ti mapanmang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raod. Nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak numanganak iti adap. Kasanaw, saan ka madla sumarsad dengay? Mangantayo latta ka din. Uray ka dirito'y panganan kat agap-apa kayo pay. Mabambanog ako ng naglaklakaw. Ay, kat sumardag kan angabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo. Sapay na gadaw. Ay, katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw. Nang rona ita apanawin. Nagadaw taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo di ti trabaho. Ay, kung naglakit day, no saan ka nga agsubli ijay trabaho. Wan man nga rod tanay. Makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak nga glaklakaw. Way, na barang saan ka nga unget, no makainan na ka.
Iswa nanang inton bigat, surwan nak nga aglako. Lukas toy nga umadun ti tao, mangrugi kameten nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apigsaam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag itim baka. Ninanang mo't, first time ko nga ron. Denggam tasyak ti agpukaw. Oh, kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kan adeng! Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko na itaw. Anya ti gatangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo't, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita. Asaan ka gumatang? Nung ay gayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang. Masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At ka di pasayeros mo, pare. Ha? Agor urayak pa iti pila. Apay aya? Mapanta di tatali pa pa, pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na nga aglaklakaw. Ay sige man nga raud. Inakitaan no talaga madlaeng anapintas. Datan dito itali pa pa, pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo ti agaway, umay kayo! Nakita mo di bagbagaking ka, pare. Ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to yung matakay. Ay, kito masidagta. Wadya, gumatang ka day tayo na yabam, Wan, gumatang, mamita. Kanya gumatang sa sawamay. Anya ti gatangam, mano akilaw. Ay sus. Inlawlaw anak. Si Kamat. Sus. Gumatang ka din na oras saya. Nalag-anlaangan itatayawid ta. Tanakalako tamot, nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansawat ti swerte ka na ka. Nakaisam ka, nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle a pagluganan ta. Oo, nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kaming kini kumpare ka Pinong. Mamita. Naglaing kayo man at tumaymeng. Agay-abak pailaan ko na. Mumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, taglugan kayo. Siya akong timang bagkat kada ito yung icebox yaw, mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan? Si Kamat. Ay, kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette, no nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita, baro dito? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo, nanang. Kunam siguro ajak nakita, anag pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, saan ka makiasawa ka dagiti lalaki dito? Tasadot dagita.
Kita amlangan ni tatang mo. Nay, apay madahan na nairam-raman akaon. Agpaspasa aklaan dito'y. Nangagkuman ang tinagan ka. Agmalmalum ka lang ang nakatugaw dito'y balay. Eh, mangrugi ka man na ako na akaon. Hay na, sumardeng kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ngayon. Agi na kayo nanang, tama ikat ti banugyo. Kung saan kayo nga ungot. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apay na unget matlat ka day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maaati number ni Bernadette paray. Mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Ang kasla si kamot ti kaya na paray. Tumal na ka man. Kino adamot ang asawam. Nagsina kamin paray, oh. Oh, di ka man nagsaway ti kasta. Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasayat, may tapno makaasawa ka. Sapay kumata dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Ni, adamo to mas asidag at tricycle nanang. Nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayo. Ay, Pinang. Pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na? 5 basaklaang. Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay. Nagmayatan apan nakairan-rana ng agpaisaw. Ibagkat ko kita la ko yaw. Ay, katuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Aguray tabariyaak da ito inyawat mo a kwarta. 50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anasken pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't a pinagpasahe di kalman? Kuha ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay, Bernadette. Ay, display tan itilako ta. Mabalin ka di nga alaak-laangan di cellphone number mo? Ay, wala. Mabilaan. At double pen kan papel ko dito eh. Isurat ko latan. Ay, automatic Ada-adagos di ta bulsam? Anya? Mapan mo pa siya ni Bernadette dito balayda paray. Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay. Inalak pa yun pinamber na. Ay no, opo, nagsiglat kan paray. Apay ka po eh. Ay no, tuloy-tuloy sa hamutin na daw. Ay, diritso ka sa harin na paray. Naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahim ay. Ay, nakaigamit sabong. Kaya't nasawain. Umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man napakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastor kam kitin ni Pinong. Anjala kitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang nga ron. Umunag ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan magayam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay
panang tarabay.